Next, yun sa may sunod pasyente. Ikaw daw. Ayaw din ko daw. Ikaw rosa, dre padol ko, padol. Balin. Yeah, very good. Ipadala ka sa imong ginikanan dire kay aron ma-check ug masuta ang imong IQ. Unsa may mo paon dok? Kung sa kuwaon, akong sutaon ang imong IQ ug tarong Oh, ka. need ka buhok dok? Nganong buhok man, unsay tan-aw nimo ning IQ test nato? Drug test ne. Dugo dok. Naunsa nga nung dugo man kining IQ test atong sutaon og bright baka og bugo. Kibagot. Tayo dok, tayo. Unsa man stall exam pagkapukuha man gid nimo pagkakapoy nimo. Muli na ko ay lakaw ko bala ka diya. Asa man ka dok? Aray na ko, di na kay nang lanchikon, klaro na kayo. Ay, kitis. Dili buhok. Dili dugo. Dili tae. Kibaw ko dok. Kibaw ko dra dok. Dra dok eh. Oh, unsa man laway, unsa makaluod nimo tulan na. Alod, agiluwa.